magkaigsunan, matagkarunugun niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo na kalibot. Atong tulumanon, oras sa atong pagkara ko silang isyo na walay kalabutan sa Kristo. Magdisinir na ganita ng servisyo sa atong Ginoo. Pangiyawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ng Iyas Diyos. Ang inahan, kanya, aligyawin ang napulog na pangalan. Pinakot kalimutan yung isa sa Ginoo. Ng tanang mga kalisod, iyang isuklin. Ayaw kalimot, kung gusto ka mo musuportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo nini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris kagayan di Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang moridere. Son, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbatunin ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga na. Ug ang usa-usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha usab mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan akong gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, ug kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron do na mo'y compilation, kadang wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile, mga kaigsunan. Niya din eh. Og ang katapusan nga gusto na akong i-promote mo, ang hermeneutics. Na ito'y hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumpleto ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Vespers meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong ACS Anis Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaniyo ng pipila ka mga gutlo sa atong tulumanon dugang katinawan. Mawakin ang panahon na maghihisikot kita sa inyong mga pangutana, mga panghunahuna, mga suliran. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos. Among gidapit, ang balaang Espiritu makikauban ka na mo. Aron among maisgutan kining suliran sa usa namo kaigsoon. O Diyos, kami nag-ampo na imong ubanan kining natungdan. Ngaon ta mag-aisip siya nga siya anak sa Diyos o nga doon siya bili nga bisag unsa ang mga pagtanaw sa mga tao kaniya. Siya anak sa Diyos. Tabangan mo kining maong adunay suliran na makabarog. O kung kining insang tao na mo'y nakahatag ka niya kahasol, o Diyos, hupaya ang kasing-kasing sa mong tao nga dili na unta siya magpadayon sa pagtagad sama ni Ana. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, ang atong topiko karon, the unwanted child. Kanang anak ba nga wala siya gikinahanglan. Muna nga itong pag-iskutan. Amin yung mga kaigsunan, kining anak bitaw, dapat isipon sa ginikanan nga panalangin kini sa ilang panimalay. Apan aduna yung mga katarungan nga usahay ang pagkahimugso o pagkatao sa bata
hinungdan sa kasamo sa magtiayon. O kini mo ipabilo sa ilang panagkaaway na ay mga sitwasyon ingon niya na. O sa atong sulayan in a practical way, ngano nga ang bata may muman nga unwanted, sinalikway. O sa niya na, resulta ang bata sa pagburos o pagpaganak nga wala pa sila maminyo. Labi na guwa mo unong ang lalaki. Resulta sa pre-marital sex. So, mauna nga, dili gusto ng lalaki, nga nung magamping, binasulay na dayon. Sunod, o kaha, resulta sa extra-marital sex. Kabit-kabit, unya ni buntis ang kabit. Nyan, dakong problema, kaya ang bana, wala diri. Nausao man na ito na. Nga ni buntis man. Bitaw na ang bana, kaya mapasangilan ang bana rin hapon. Kanausa na. Ang bata, sinalikway na siya. Sunod, na-diagnose ng bata, doon ay depikto. Ang depikto, mauni mo na, di lang na kung anlan, ay doon tanto offend. Na para sa doktor, wala na yun eh. So unwanted ka na ang bata. O ka, ang bata na himugso, resulta sa rape, pagpaglugos. So dagam pa ng mga katarungan, mga kaigsoon. Ang atong episode karun, igsoon mo, na kining mong anak, kinamagulangan ni sa pamilya, nga mo'y nagabati nga siya sinalikway sa iyang amahan. Kaya gani sa gamay pa siya, bugbog sarado. Kinastigo siya. Sulti sa amahan nga di makaog ero. So siya igsoon, psychologic abused, physical abused, siyang kaugalingong amahan. Karon minyo na kining tawhana, pero mo lang gihapon ang iyang amahan, negatibo gihapon sa iya. Gamayng bikel kasaba, dauton pagyud ngadto sa uban. Ambot og ngano, nga iya mang pakaulawan kining iyang anak. Kasabaan sa kadaghanan, insultuhon, bulibulihon, uguban pa. Di lang ako i-detali, kaya di ko gusto nga masabta tao, kids na. Morag, ako lang ipalikuliko, gamay, nagkaigsulan. Gani ang mong anak na nagabating nga gisalikway, dili makasabot, o nganong ingunini ang iyang amahan. Kagihimok na niya, kutob siya ang mahimo. Ngayon tayong iyang amahan, makakitagbayo alang kaniya. Apan ang grabe nga napiktuhan ang asawa, siyempre ang asawa, mulaban man yun. Usaog tratar ang iyang bana, masakit ang yun ang asawa. Oh, masakitan yun. Ngunit soon, nga niabot niya ang suliran diri sa ato. Sa makadaghan, gisulay ang pagpangutan ang amahan. O nga nung nga negatibo mang yun kayo siya sa iyang kinamagulangan ng anak. Apanwa, di mo tingog, mga kaigsulan. Pero, ngadto sa uban ng mga anak niya, maayo kayo siya. Gani, balik na to itong gamay pa. Bisag ang mga anak nga uban mo ay makasala, ang kastigohon ang magulang. Tanaw rago na. Sayop sa mga igsuon nga uban, ah, ang kastigado ang magulang. Di na niya masabtan. Walay katarungan hangtod karon. Mga minyo na guna. Kining mong anak, di niya masabtan o gano. So karon igsuon, tabangan na to og tagna-tagna. Ngano na ingon ani? So niya akong pangagpas. Mga pangagpas lang. Tingali, dili siya mo'y amahan nining maong bataa kining kinamagulangan. Kinamagulangan mangon. Medyo ganuda tingali nga dili niya. Pero, base sa mga sirkumstansya, iya mangyod. Iya yun. Di na lang ako detalye ang ilang kahimtang, pero basta kay sumala sa mga ebidensya,
Siya yun mo'y amahan. Kiningapang daw-daw ng amahan. Siya yun. Ang ako ang ikaduha nga pangagpas, basin baya, o gimbistigar og maayo sa banang iyang asawa, kung ako ba yuning anak, basin baya, pamasin ha, pamasin ang ako, basin baya, ningon ang asawa nga, sorry kayo yun, kiningkinang magulangan, ang sa ako ning uyab ka dianto, basin ha, pamasin na. May nahitabo na mo sa wala pa tang magminyo. Base na. Pero kay nahinayak na magminyo, tingali giluom lang sa amahan, pero nagdumot siya nining kinamagawal ng anak, kay base, base lang ha, basin kining iyang asawa, iya nang napatugan, nga dili siya may amahan. So karunig so, di nato matugad, kay di man mutugan ang amahan. O pangutano ng inahan, kung siya bagyod may amahan, sa mong kinabagulangan, muhimun man ang inahan nga siya yun ang amahan. So di na nato, di tayo magdaog. Kaya ang amahan, di man mo tingog o ganun yung si anak. Di man yung puna mo yung batasan kaysa ubang mga anak niya, maayo man kaya siya. Pero di na rin siya magulangan, maot yun ang iyang pagtagad. Kaya karon, mauni, bisag unsa pa ang tinuod nga sitwasyon ni anang maong anak, ang amahan dapat mo konsiderar na kining bata dili ni iyang sala nga natao siya sa kalibutan. Inosinti ang anak. Bisan pa man og nagduda ang amahan nga dili iyang amahan, kung pananglit nakasala ang iyang asawa, kining anak wa ni sala. Wa ni sala. Musit aside tag jutay na yung nagpatambag na ko. Can you imagine? Nabuntisan ang iyang asawa. Pero na sila gaipon. Pero nabot nga, nag-eskoy lamangod siya, niya na-busy siya sa last semester, sa fourth year niya, graduating na, busy sa thesis. So niya nang usa ka semester, grabe niya ka-busy, wagyod siya maka sexually relate sa iyang asawa. Wala sila kontak tungkol sa kabisi. Noon sa aming asawa ni buntis man. Pag-imbestigar pa, ang asawa niya ay nakitagbo sa iyang ex. So ni kumpisal, nga kining akong ibuntis din ni imo. Nagpatambag sa akong bana, pastor, sa akong bana ko ni. So rin ko, nagumaga sa mga asawa, no, pastor, pero di na ako madawat ng anak. Kung magpabili ng anak na dinhe sa amo, mahimo ning pabilo sa among kagubot. Ayun. Ang ako animo, nga kini ako asawa, pauliyon sa anak ko dito sa ilahang dapit, dito mga anak, di pagpanganak, inig, biyaan dito, ang lula na mo'y mag-ariglar. Whatever, ha? Whatever. Na ako yung mga tabag, pero di na ako yung detalye.